Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Matag adlaw maguban-uban nata Lunes hangtod Biyernes alas 7 hangtod alas 8 sa buntag diri sa Home Radio 93.5. Kini ang programang Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa impormasyon, gahi sa kalingawan, tanan gahi. Ha, uban-ubani ko ninyo. Kini si Bernie Bitok-Bitok ang Hilas King diri lang sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman.
pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesu Kristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Naisalabat, Good morning.
Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas. Good morning Luzon, good morning Pilipinas, good morning world. Welcome sa Gahi ni Bay Worldwide ang Garbo sa mga Bisaya. Marso 15 na mga kagahi. Sweldo Ay, kasara. nila. Ito na po ang inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bidok-Bidok. O sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Lunes! Bango na! Gising na sa mga padalo na sa mga opisina. Good morning! Good morning kagahi, welcome back. Welcome back. Welcome back kagahi Art. Grabe ato bagpanuroy-suroy. Bugat man itong sa yuti. Ah? Bugat ang Uy, pero first class man po natong sa UTS na ginabit-bit sa. Pero usa naman ito kasako noon. Mao lagi mo galing. Kita ka, tapos nag-sample. Oo. Mao ni. Ay, kanindot no. Mo inang bitaw Grabe. taka. Ah, Danaway. nakapalit ni last week. Nalasad lagi na. ang sunod kilo. Ay, kabala ka. Kaniya mo, may kaugalingon na nga after sales. Mara dayon. Oy, good morning ni mo diya kang PIDEA Director General Wilkins Villanueva. Nag-test positibo siya sa COVID-19. Pero okay ra na kay ang COVID di daw kaayo na siya mosalir sa mga gwapo taliw-tiw ang ilong. Mo ba? Medyo choosy din ang pag-virus. Chusi mo na ikaw ay kay palabing expose. Mag-social distancing yun. Bitaw, get well soon, Wilkins Villanueva. Naunsa naman itong mga... Uy, wala pa ba kay injection na ginagbay pa ba yan niya? Kamo kung manggawas mo, mura namang mga hari. Asa na yung mga opisyalis karong nga mo na may nangaigo-una noon ron? Ay, napanidag ka na ego diya. Ang problema diya kay lahi man nga mo. Abot na ang bakuna, nanay ni abot pipila magawag. May pwede na manggawas di pa. Di, psychological mo ko na ginawa nila. Nanay bakuna, yay! Hey. Hanga. Okay na. Unya, talking about that, medyo ni unsaron ang ato ang mga kanini ang mga LGU officers, mga officials. Kasi dili lang dapat ang katong mga kuan. Kanini ang mga frontliners, nga mga nurse, doktor, mga health workers. Kami pud ba yung mga gobernador, Mayor. Barangay chairman. unsa biya mi? Kagawad. Wala lagi kaya pilang barangay kagawad. Ha? May maghinatagan. Ana, kinanglan nga i-appeal para sila kay frontliner kay kabalo ka na bo punto. Tama. Ha? Katong paghimo anang mga checkpoint. Kanang paghimo nila og mga isolation facilities. Kanang mga pagmonitor nila sa mga kabarangayan. Tama. Kapitan baya, mayor, Tama. baya ang unsa diha. So murag naay point na Sila pa isumbungan usahay. Tapag story pa Mayor! dili ka Nami reklamo Mayor! nya bisan pag 2 meters na ang laway mo talsik. Motalsik na. Tanapay bang karon nga Mayor? Kailangan mi magpakasal ni mo Mayor. Kadi gyud mapakapugong ang COVID. Ana. So, pangutanon ka na mo mga kagahi, no? Kung angayan bang i-appeal sa lista, isip priority sa vaccination ang LGU officials. Okay ba mo ana? Ha? Dapat bang priority sa bakuna usab kini mga elected officials sa LGU sama sa gobernador, mayor ug barangay kapitan ug uban sa mga ilang mga So officials sanggunian. lang ang istoryahan, dili kay LGU lang ang empleyado, dili. Pero kabalo ka sa tinunan lang paspasan na ni sa nasudnong panggamhanan kay ngano ang kanang naa sa pultahan diya sa mayor. Ang kanang naa diya sa mga budget. Tinood, Ang sa municipal Kanang sa engineer. registration day kanang ting spray lang Sa daan. business permits. Mga Tama. inaana. Mga halos tanan nga naa sa lokal. Oy, tempa sa kung inyong anaon, ang media pud ayaw po yung dugaya kay Di ani na lang, di kita na lang tanang priority. Ana na lang siguro. Asa kayo maayo? Kita na lang tanan ang priority para way gubot. Sige, priority mong tanan ha, pero sa priority na ay priority 1, priority 2. Grabe na rin nag-text dayon. Kung i-appeal ang kapitan, dapat na secretary. What if daw kung mag-date sila? What if ang treasurer mo yun? Sige, sumbong ka mo. Dapat bang priority sa bakuna ang LGU elected officials? Oo! O dapat lang? Oo, dapat lang. Kaya sila biya diya ang nagdumala diya. Dili, idungan na sa katawan, dili alagaran.
makayahay ba kay nila? Na. Depende kung naisobre. Ha? Kalayo pa sa eleksyon natin, yapo na. Ay, depende kung butante sa mayor. Sila man yung pasabot nato. Hala. Bitaw. So, tubag na. Tubag na mga kagahi. Depende kung naisobre. So, may nasa sobre nga. Bas hindi hearing ra dito sweltris dito. Maba. Ano kay nga init yung kayo mo ng mga sobre-sobre. Okay, lali man ka ang Department of Health nakatala og 5,000 nga dugang naging kaso adlaw. sa COVID. Oh. Unya na Grabe. sa 281 ang naayo ato, mudud ka katunga ra niya 72 ang mipanaw. Grabe no. Ni buto pagyapon no 5,000. So saka ano lang na. Grabe ano. Naon nimo. So napag-gyapon ang COVID lagi. Ano ang uban mo lagi. Kuno na man sila nga na magay bakuna. Kita mga Bisaya kay gahi man ta diri obra lagi na. Mo ra man gina dia ang tirada dia. Pero again, ang mga tao lagi kagahi tungod sa kagutom. Maningkamot man yun. Kamot yun lagi nga mo gawas. Yun. Oh, di ba? Katumiagi hilisgutan ng COVID gyapon ta kadali. Kadali lang kayo. Katong 15 billion sa PhilHealth. Kasagaran ato tanan nabutang to sa mga ospital nga COVID related. So mapangitaan tog resibo. Oh, yan na. Apan nimbag ulamang 9,200 ka mga cases sa health insurance ang natala nga giingong fraud kung naay pagpanikas. Okay, so pila ni dako ni siya. Ha? Limang ka almost 10,000 ka mga cases sa kanang mga insurance sa PhilHealth fraud, peke. So, pila man na siya. Ilan ning gitan oron kung pila ang kasagaran nga mga insurance nga cost ang nahatag padulong didto. So kung 100,000 pesos na times 10,000, pila naman yung ana? Imo daw yung hawa, bright makagmat be. Ha? Yeah, bright makakagmat. Kanang mga ana diha ba? Ay Lord, naunsa naman yan. Grabe ano. Uya, come to think of it we're supposed to be the only Christian nation in the Far East. Ang ato mga silingan di, Buddha man, Buddhism, Taoism, Islam. Ha? Kita la ang the only Christian nation in the Far East. Nya kita po'y pinakakawatan. Sakita na. May palagig na Islam Matol country tabay sa tinunan na yun. Matol ako sa Mars. May palagig nga unsa ta kay kaniadto gyud ang mga anito nato. Pusto na ba makaon sa magod pero 500 years unsa niya way na hitabo. Ato ana dako kay nahagit gyud nato matag usa ni ana. Ato na pagahisgutan unya. Uban sa natay gikan sa simbahan mismo ato gyud pagahisgutan. Now, talking about sorry naman punta kagay Bern. Natay special report. Labot nining end local communist armed conflict. Mo ba na pinakakuan karon gino? Burag prayo kay na siya karon no. Prayo Sa tanang mga mayor. Burag na busy gyud ang mga LGU ani. Apan kini dunay hagit ang LGU. Labi na sa mga hilit nga lugar. Correct. Ha? Sama Labi na ito yung gituan nga ilado gyapon kay dia. Grabe dia. Grabe. Muis lang nga maayo man kini no naayo mga proyekto ipanghatag diya kanato pero dili igo kaya naman challenging kayo. Awa naa diha ang mga NPA. Diyan na patungan ang mga nitibo. Naapo dahil ang gobyerno. So nabibingka ang mga makaluluoy labi na ang mga nitibo nga naa sa bukid. So unsay lang himuon diha aber nga layo man gyud ang panggobyerno. Nya karon panahon na nga simintuhon ang mga kalsada unya may magpakaugma dahil masiminto dahil na tanan. Tama. Unya ang gihatag nga mga budget sa pagpansiminto ni ini nga mga baryo 20 million pesos ra. Kanang 20 million pesos, that's only about 2 kilometers or less. Unya naa kay mga 30-50 kilometers gikan sa kanang poblasyon. So dako ka Di, butang na itong mga bato na lang daghandag ko. bisan pa ang tanan nga mga mulupyo sa bukid magbitbit og tag
tunga sa kasako nga bato. Pilingan lang ba? Pilingan og bato lang sa Di ba? gyapon. So, Di mada? Cannot bring? unya, ingon pa tong isa sa katong mulupyo nga akong istorya. Kabalo ka gahi art. Maabot man ang gahi gyapon to gadata man. Ana, kabalo ka gahi art. Kung wa lang yun pangawata ang kaban sa katawhan, dugay rang na siminto ang tibuok Pilipinas, apil pa padulong sa buwan. mga ultimo kini nga mga mulupyo sa lugar ha, nga napasagdan gayod sa panggamhanan. So, dalay ko nang gihimo sa gobyerno. Wala ultimo nga nana. Napalidagan mga lugar nga wa pa na siminto. Hoy, Ano maling ni uban rin nga na siminto na buak ko na masab. Okay, para na po nga na project na po yan, na po cut. Dili daw na sayop kay sa una 4 inches sa man dapat ay paka 16 inch dapat 6 inches din na. Di bungkago na sa. Ano bitaw mga unsa ba? Daghang kaya magisayang-sayangan labi na sa mga urban areas. Sa itag pamungkag ug kalsada. Kung kato na lang yun ay nga budget gibutan nyo nga to sa kadalanan, gipaagi na lang ninyo art na national man ni. Oy, ay mo pagbinugok na. Ano man kung national budget na. Then SB resolution lang man lang sila. Hangyoon ang kanang nasunong kagamahanan nga kani alokaran og kanang budget alang sa kabaranggayan para sa farm to market road. Kagaya niya na may butante dito sa taas. May butante dito. Ining-abot sa panahon. Mo na mong determine, mo na mong kan barometer ka na magsadsad mi sa una. Matumi sa mga long lugar. Pag abot na mo pak naputol ng siminto. Agay wa na butante diri. Taud-taud na pod na community. Uy, nana po siminto. So lat ang lat ang pagkasiminto. Pero timan niya, kung ang usa ka lugar labi na dalan masiminto, matingala lang kagkalit managhan diha ang mga economic activities o residential nga mga endeavors. In fairness sa Talakag ka ng area day. Kanang sa Talakag sa unang panahon, grabe magina. Wala pa man na. Karon nga gwapo na ginandalan diri padulong sumpay in fairness. Nalipay ba ang mga gabaligyag mga vegetables diha. Tama ba na vegetables? Mo ba na English sa gulay? Vegetables? Vegetables. Dilipay na kay sila. Anytime, sa unsang orasa, bisa pag 24/7, tuloy-tuloy na ang mga farmers na lipay nga palahos na din ang kuhan. Ilang mga abot diri sa Cagayan de Oro. Pero kung imong tan-awon ang mga hilit nga mga dapit, huwag yapon. Mga correct. Layo pa kayo sa tinuod. Nga nana. So, ang ato diri ba nga unta magpadayon kini nga di yun in town unta mapasagdan. Ang kadalanan importante yun kayo. Grabe ka importante ang kadalanan labi na padulos kabukiran kay mao man na inoy mo nga tan-awa na himo nang lumlumanan alangan kay di man maagtuan sa kanang gobyerno. Unya di pud mabati sa katauhan nga sila pinalangga sa gobyerno. O may nanggibuhat sa mga gobyerno, di ba na farm to market road, una po yung road to my farm, di ba na may nga na? Mas dagan tong road to my farm. Oo. Road to farm to market road. Pero mas dagan tong road to my farm. Oy, kumusta mas kamong tanan diya adlaw sa karon nga usa? Lunes, galaw-galaw pizza 15 tunga-tunga na sa Marso supposed to be kung wala lay COVID ron murag bibo naman tana ron magbuhat og mga final project, mga thesis, orang uban nagpractice sila silang graduation rites. Mo na may mga panahon na Marso na, di ba? Pero it's been a year na gyud mga kagahi sa tinud-anay lang. Tuig na, kapintuig na. Gilockdown na mga estudyante. Kapintuig na. Pero tingala bitaw kung anong walay kausaban sa tuition. So, mura na akong gikatinga ng anong walay kausaban sa tuition nga wa naman kanigamit sa electricity sa tubig sa eskwelahan. Alangan nga ang ilang pangsweldo sa mga maestra na magyapon. Naman kwaon tanan. Kung imo nga noon mas gasto na mo ning online sa balay. Salamat Neil Kiblat Bonbon Monreal. I'm good to be back. Chubasco Kainya, good morning po niya inyong tanan. Ro Fishcott, good morning. Roy Valdez, good morning. Jek may buntag kaninyo diya tanan. Og mga taga Butuan og Caraga region, no, good morning kay tanan mga taga Surigao, good morning. Marajao Karajao. Good morning ninyo da. Karon noon ako mga anak noon pag anytime mo naog mo paluto. Pag mo na mo luto, magpaluto. Sige, Mas gansi na noon. Okay, magbalik na sa tama kay Galaan og duna kitay nindot ka pakisgutar niya kanin 500 years. 500 oras, alas 7:08 na again katong mga nagtanaw diha
sa atong live sa Gahi ni Bay ug Bitok-Bitok University. Shout out na mo karon taon-taon. Ha, karon lang taon-taon mga kagay. Basta po na lang siya. Hindi mo ginapa-shoutout yan. Hindi mo ginabasa. Ako rin daw gabasa. Ay, sis. Kato naging si Manang nga na. May pasigahi art. Ginabasa. 708! Ano na itong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita atod ka to sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Pagmamalit gani mo og vitamin C, siguraduan ninyo nga Cherry C. Ing nagyud katong naay kamo-kamo extract and zinc. Kanang gi-endorse ni Art Bonhoff Jr. Ing nagyud sila ana. Ha, kay ngano man lahi gyud siya kay calcium ascorbate kini. No, dili sodium ascorbate, calcium ascorbate. Unya naapay kamo-kamo extract, naapay zinc sulfate. So kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para COVID-free ug piskay ta pre. Gahi nga balita. Ano yan mga detalye? Napalgan ang usa ka patayng lawa sa bag-ong himugsong bata nga gilabay sa usa ka minteryo sa Mantika, Misamis Oriental. Nakita ang patayng lawa sa usa ka baby sa diyang dunay milabay nga usa ka laborer. Gibana-banang anaa sa duha ka adlaw pa lang yun ang batang gi-abort. Imbestigahan na sa Municipal Health Office ug ilang gitino kung kinsa sa ilang listahan ang mga buntis ug mga nakay ilabi na karong bulana. Gahi nga balita. Gipusil patay ang usa ka lalaki sulod sa usa ka private resort sa Barangay Vintar, Valencia City, Bukidnon. Biktima giilang si June Bautista nga gideklarang dead on arrival sa ospital. Suspect si Peter Bon nga voluntaryong misurrender sa kapulisan. Sa investigasyon, nagkalalis ang biktima ug ang suspect una nahitabo ang dugoong insidente. Gahi nga balita. Ay ang usa ka estudyante sa pagpanunggab sa Digos City, Davao del Sur. Biktima na ilang si Sina May Kabaid, 19 anyos. Sa investigasyon, nakita ang patayng lawas sa biktima sa kusina sa suspect nga usa ka lalaki. Wa paginganlan ng suspect tungod kay gikatakala pa kining kasuhan karong adlaw. Padayon pa ang investigasyon gyapon sa motibo sa krimen. Gahi nga balita. Patay ang usa ka angkas sa motorsiklo sa shooting incident sa Barangay Pindasan, Mabini, Davao de Oro. Biktima si Judini Ibanez ug samaran sa ang driver sa motorsiklo nga si Jesmar Putayre. Sa investigasyon, giposil makadaghan sa wa pa mailang suspect ang biktima sa Pindasan Public Market. Padayon pang gipangita sa mga otoridad ang mga suspect sa krimen. Gahi nga balita. Critical ang kondisyon sa 68 anyos nga negosyante human gipusil sa Barangay Poblasyon 4, Cotabato City. Sa investigasyon, nagbantay sa tindahan ang negosyante diyang kalit gipusil sa wa mailang armado. Naigo ang biktima sa dugan ug sa lawas. Padayon pa ang investigasyon gyapon sa krimen. Gahi nga balita. Dakpan ang duha ka iladong drug pusher ug nga nabawian og shabu nga balor 6.8 million pesos sa Barangay Kalanganan, Pantar, Lanao del Norte. Mga sospek ilang si Hasmin Said ug Makmak Kumadog nga nadakpan pinaagi sa usa ka buy-bust operation. Gahi nga balita. Ni surrender ang duha ka mga leader sa NPA sa Balay City, Bukidnon. Naila ang mga misurrender nga sila Armando Daluniag alias Ambo ug si Rolando Lagunday alias Ben nga mo'y utok sa operasyon sa komunistang grupo sa lugar. Gi-turn over sab nila ang 11 ka mga tag-as ug dekalibring mga armas. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Alas 7:12 na sa atong oras. Tamis kayo ang mga halok sa mga asawa ron kay sweldo man di ay. Sana all. Ano na po ang buwelta ni R, ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoff Jr. Basta mga junior! Gahi. Ang buwelta ni Art, hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc.
Kini ang bitamina nga astong lawas makapapiskay ug sa COVID makapalikay. Ang bitamina nga giendorso mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa ato ang doktor, ang espesyalista nga gwapa, Doc Cheryl Bolaron. Good morning kanimo, Doc Che. Cherry C para mas healthy and COVID-free. 500 years na ang Kristyanismo sa Pilipinas. Kadala kini og buenas og maayong hiyas. Tunguna. Dakong papel ang simbahan ngadto sa katilingban. Kansang tingog gadala og kabag-uhan. Apan sa nagkadugay ang dagan sa panahon. Mga dagko og daghan nga hagit giatubang sa simbahan karon. Ana-ana ang mga isyong politikanhon nga nakadungag sa division sa mga Pilipinhon. Mga kagahi, kita giilang the only Christian country in Southeast Asia. Apan, naunsa man kini nga sa 500 years, nagkaut-ut man noon ta. Ang mga silingang nasod nga dili mga Kristiyano, grabe man noon kalambo, grabe ka asenso. Apan ang mga Kristiyano nga panggobyerno, na ila naman noong kawatan, murag taga-impyerno. Kini anda kong hagit sa simbahan, aron matulid ang atong dagan. Inay nga doon na tayo sumbanan basis gitudlo simbahan. Nagkadaghan naman noon ang mga tampalasan. Ilabit ang naa sa pangatungdanan. Gapadato sa ilang kaugalingon ug sa katawhan, ang katawhan ilang gipasipadan. Atong pangaliya nga mabatunan ang tiunay nga kausaban. Apan! Maghulat pa ba kita og lain pang 500 nga katuigan? Aron lang kining gihambing kalambuan mapatuman? Di lang kini hagit sa simbahan, kundi hagit natong tanan. Kailain kay paminahon nga kitara ang nasod nga the only Christian, kusog kaayo manguros, apan lumlumanan di ay sa mga kawatan, sulod o gawas sa simbahan. Apan taliwala niya ng tanan. Congratulations gihapon natong tanan. 500 years old na ang Kristyanismo sa atong kapanahunan. Hinaot na kini maghatag ka natong inspirasyon nga kitang tanan pulos magtinarong. Ug atong ikinabuhi ang unsay angayan ug ligdong. Ug di kay magpabilin kitang mga tonto nga way tarong direksyon. Time. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax.
Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Oh, lami ay. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Hyperacidity, usa ka kondisyon nga mahimong hinungdan sa acid reflux, ulcer o cancer sa esophagus o colon. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Kalimpyo sa atong mga intestines, katangtang sa mga toxins, excess fats o uban pa nga mga hugaw. 100% organic, safe o epektibo. Kabalanse sa acidity sa atong lawas. Mutabang para malikayan ang mga komplikasyon kumikan sa hyperacidity. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salem Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drug Store, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Kami mo dayag sa aming nga dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Pitok, Pitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Alas 7:20, nagbabalik po ang inyong mga kagayang Hilas King Bernie Bitok Bitok. O kang iyong long hair nga sulugoon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Dapat ba i-appeal sa priority ang sa bakuna ang mga elected officials sa LGU? Ha? Muna atong kandiya. Again, pili mo na. Oo. Dili. Ang 65%. 65. Ang dili. 6%. Ha? 6%. So, pabor sila, pabor. Pabor sila. Ni sabot. Ang 29% naghulat sa sobre. Mga pandamay mo diha. Hello diha kang Dean Michael o kang Kathleen Nova Tortola. Hello sir, good morning niyo Good diha. morning. Ay, ito muna mga kagahi. 500 years na ang Christianity sa Pilipinas. Wow, grabe. 500 na pala, no? Pero bata pa daw na. O ato pa isgutan, unsa ba'y mga nahimong impact ni ini kanato isip usa ka katilingban. Siyempre, makauba na to. Kani ang usa sa pinakagahi nga mga pari sa tibuok kalimutan. Ha? Gwapo tisoy gyapon ni siya, ha? Ay di man nato gina-interview rin mga pangit. Siyempre, kauban nato sa linya sa telepono si Father Derjan Faborada, ang Director sa Social Communication Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Good morning, Good Father! morning, Father! Maayong buntag, natukan ko pagingon og Oo. natukan ko pagingon nga pinakagwapo. Oo. Siyempre. Maanad-anad na ka na, Father. At Anad-anad least ka na, dili Father. ikaw ang kasulti kami. Malain na ang uban guys, basta kay kami diri sa gahi ni Bay, kung bati kag nawong di gyud na mo na i-guess. Oo. Oo. Bisa pa ikaw mo tawag na mo. Father, congratulations sa total. March, pakita ano to rin. Itong yoyoy. Itong On March 15 na. March. March 15, 21, no? Grabe, congratulations na to, Father. Yes, Isip, usa yes, ka yes. katilingban, usa ka simbahan. Father, unsa ba sa imuhang nakita nga ang impact ni ini sa Pilipino ug sa tibuok nga kanasuran ang presensya sa simbahan in 500 years? Yun kayong nagselebra na to karon kay kagahapon naglawa mao man ang pagsugod sa kuan
nga opening sa aming 500 years of Mismong the ang year Santo of Papa, Christianity. mismong ang Santo Papa mismo, And then Father, no? ang atong Santo Papa mismo ang nag-celebrate kagahapon sa og nangulo sa maong Santos nga misa og gani sa iyang homily bitaw kanang iyag yung gihatagan og iyang gihatagan og pasalamat og i-highlight yun niya nga ang gihatagan niya og kuan ba nga ang kaimportante nining pag-celebrate sa 500 years din ang mga Pilipino dili lamang sa Pilipinas kundi nahimong mga ingon siya, many times I have said here in Rome that Filipino women are smugglers of faith. Yes. Ano siya? Yes. Because where they go to work, they sow the faith. Oo. So the same is also true sa uban nga mga nasod diin. Ila gyapon gidala ang ilahang mga ang ilang pagtuo o nahimo silang mga evangelizers sa maong pagtuo, the gospel of Christ. Laliman ka, Father, no, sa mga Catholic na mga commentaries. The Philippines is the mission capital in this part of the world. Laliman ka na, no? Mura ba? Okay. Bisag asa ba bro? Bisag sa Solomon Islands, sa Fiji, sa bisag asa na yung mga Pinoy gyud. Kung imo Dahil dala-dala na to ng atong pagtuo sa Ginoo. Father, kung imong i-trace ba, no, from the Philippines, no, within 500 years from the Philippines, kung naamang gani simbahan nga namugna ni ana nga mga nasod nga dili sila nga close pa sila, no, sa mga foreign religions, kung imo makita nga ang missionary nga ni ana gid ana nga mga lugar kasagaran Pilipino, no? Kasagaran gid mga Pilipino gid tinuod. Kani karon, Father, no, ang simbahan kani adto, Father, nahimo gyud siyang mitsa ba, pabilo kung naay kabag-uhan nga pagahimuon sa kanasuran. Naa pa ba na gyapon, ma-feel pa ba na karon gyapon sa simbahan kanang iyon anang mga butanga, or medyo dakong hagit kani karon kay murag ang katauhan tungod kay labi na moderno na kay karon ang technology kaayo. Unsa man, naa pa ba gyapon ang impluwensya sa simbahan? Well, nagyapon siya influensya. Maingon bitaw ng uban nga irrelevant na ang Catholic Church but ang simbahang Katoliko nagpadayon gihapon siyang nahimong relevant diya sa ato ang katilingban. In fact our church is a journeying church. That is why our Catholic Church really responds to the signs of the times. So kanang inana makaingon kita nga ang simbahang Katoliko relevant gihapon siya kay nagpadayon man gihapon siya sa iyang misyon isip simbahan nga naay misyon sa pagpakaylap niining the joy of the gospel ngadto sa tanang mga katawhan. Ang mga bana karon, Father, nga mga Kristiyano, nahimo bang buutan murag si Bernie, murag di man maayo ang sumbanan ang iyahang nasundan, Father? Dili man ta makaingon nanan, pero nagin sa impact. Nagin sa impact sa tanan sa atong mga kaigsunan din makaingon kita ba nga nindot kayo ang nahitabo kay nahimo kitang even though nga ang atong nasod bisag Kristiyanos apan number og talamak gihapon ang mga korupsyon nga kanang korupsyon, daghan kay mga kuan, pero kabalo ka mas worse pa tingali ang uban nga mga ang katilingban sa ubang mga nasod kaysa sa ato kay naagihapon nagpabilin gihapon ang kahadlok sa Dios ug naagihapon kitay ang konsensya, pagkonsensya og pagtuo. In fact sa tibok Pilipinas ang sa tibok nasod ang Pilipinas ra og ang Vatican City mo'y ipagbawal ang divorce. So wala pa kaya nga to ang Father. Ato ang constitution kay grabe ka kuan Kristiyanos kayo. Father, gibawal lagi, Yes. gibawal ang divorce pero
kaning kaliwat ni Bernie Father. Naunsa man ni Father nga. Grabe, na Father, nangumpisal yun di siya ni mo Father. Oy, dugay rami amigo ni Father Dirjan, no? Dugay rami. Dugay ra nako gihanyag sa iya akong mga kuan. Pero sa tiyo na lang karon Father, no? Kumusta ang impact sa panahon karon sa pandemya labi na sa ingani? Karon ba? I mean, diri magin na test ang Test of faith. Oh, test of faith, no? Ngani panahon sa pandemya. Well, lagan man mga means of para nga mahimong magpadayon gihapon ta diha sa observe sa atong faith, then ato ang i-strengthen ang atong pagtuo sa Ginoo ug diha sa ato ang pagkakatoliko. Well, it's a big challenge because bag-o ni sa ato apan we have the means of communications, the technology that nga gigamit sa simbahan aron nga mas relevant siya. At the same time, kini mga means of communications nahimo siyang instrumento nga makahatag diha sa pagpadayon sa pagpalambo sa Kristohanon nga pagtuo sa ato mga matuohon, ato mga Katoliko. Kay mo maning atong we make full use of these means of communications kay parang nagmagamit og maka-serbisyo kita padayon diha sa ato mga igsuon diha sa pagpalambo silang pagtuo. Father, isip Pangulo ni ining social communication apostle. Kanang unsaon nato Father nga maimpluwensyahan gyud nato ilabi na ni anang mga naa sa kagamhanan. Di ba dapat panultiyon nga those who have less in life must have more in law. Diba? Ano ba no? Unsaon nato ni nato Father nga kini naa sa panggobyerno ang mapatulid jud nato kay perti kadaghan nga katuigan ang nasayang nato. Unsa kay mahimong papel ani karon sa simbahan? Well, dili man na ingon sa influensya sa gobyerno, but kasagaran sa ato mga nasa pangagamhanan, mga Katoliko. And we continue to challenge our brothers and sisters who are Catholics, and not just only kanabitong mga Catholics lang, but also to all kanang religious faiths nga kita mahimong maguna ba nga mahimo kitang light ngadto sa uban nga mamahimo kitang mga maayo kay pinaagi diya sa atong pagsaksi sa kamatuoran ni Kristo. Makaingon ang uban nga we are not dili nga ingon nga ato silang kabigon sa ato ang pagtuo nga Katoliko, but we atong pagsaksi sa kamatuoran ni Kristo ang uban maagning magkinabuhi diya sa mata. Father, ani na lang Father, kay murag buutan na mangyud gyapon kaayo mo. Ani siguro kana bitaw kung na ay masakpan nga mga tulibagbag sa panggobyerno ba. Dili lang ni panahon sa Kwaresma nato himuon. Ato ka silang kanang ibalik ka nato na Father katong ilansang nato sila sa cross diya sa katedral. Baan sa langit no walay ato. O dili ibutan lang nato sila diretso sa pamisa sa kalag. Ana lang ka diretso. Isa kay mas maayo na. Ha? Kay mo kanila ko pangutana. Kani saber. Pugis mo para kay kanima napagaw na pud ang simbahan na si Pahimang no. Ha? Ano wala magkulang ang simbahan Father ha? Ako I firmly believe in that. Wa gyud magkulang ang simbahan sa pagmatuto sa katawhan. Pero Father, kay since naapagyapon ang elemento nga maminaw, mahadlok pagyapon ang kadaghanang Pilipino sa tikog sa simbahan, unsa ka, Father, lagi? Mura ka na, lagi ako nakita nga unsa gyud nga ilan isang nato sila sa cross at ubangan sa katedral. So magkagaya, harsh na po ka. Ang ako, ako kani suggestion lang naman sa bagay. Nadia, mga politiko klaro kayo. Di ba? Mobindita man mo, di ba? Mga Pader. Pagkabuto siya, Pader, kabo ang inyong iiwad, kabo. Para di lang piskan. Di lang piskan, di ba? Tanan man na, piskan, tuyok. Pag-abutin na nila, kay klaro man. Baldi. Pak, yan na, di ba? So ilado na.
ang ikuan na nakaibli, ang himuon og holy water kanag yung sa kuan. Agwa Kanang sa oksinada. bombero. Boy, gamiton nga host. Bitaw, pero Father, seriously speaking ha, ato lang yung pangatawa. Wala ba medyo nang lumo ang kanini ang kuan? Wala ba mo sa Bisaya anang sa kanini medyo nang huy-huy ang inyong abaga nga taliwala sa Nang luya. Nang luya. oh. Wa pa ba gyapon mo nga taliwala sa inyong pagkakuan medyo wa ba nang huy-huy ang inyong mga abaga ana nga taliwala sa sigpahimang nooy magtarong na tabi kay Kristiyano ba kitang Basig hina ang sound system sa kwan. basig hinay ang sound system kada homily Father. Dako na, in fact, dinhi sa simbahan sa Katolik, dinhi sa katedral, daho kay taog ka ng guwan. Gasto na ni sa sound system. Pero wala pa mo na nagluya na, Father? well, kanang the same gihapon sa kanang gibati sa Ginoo bitaw nga sometimes sa tawhanon nato ang pagbati kanang sometimes we are frustrated and maluya ta tungod kay hangtod karon nga nang inani gihapon but Lagi? we continue to pray for the sanctification of our country and the whole world kay dili maginato ni makalikayan nga di man ta makabuot sa mga tao. We do not impose, but ang atong Ginoo, ato yung kanibitong we should stretch our patience. We continue to persevere in praying kay wala namang gyud tay mabuhat ni ana. Unya mga bagagnaong po ni sila Father, no? Mga bagagnaong. Nagsara mo simba. Unya kung mo simba napi sa tubangan, sila pa yung pinakadakog halad. Mununit pag dili ilahang kwarta Father. Dili Di na lagi yun nga, kanisya sa katawan Padre, pasiman. Tapi pinabuta nga, through the effort of... Yes. Uy, Father, teka muna. Father, karon siyempre nagka-high-tech na po karon, nagka-millennial na. Kita ba mo na ipari na po karon, nagka-TikTok na sab. Kalaba, gi-open ba na sa inyo karon nga murag siyempre mo reach out sad mo sa bago maning ano. Pero nindot kay nga mensahe, uy. Mo galing, sa pasabot ba? So, kuan ba gyapon na Father sa inyo ang kanang murag mo adapt mo sa mga bag-o mga platforms na ingana? Yes, so mo ginanggingon nga these are gifts coming from the Lord and kinahanglan namo ni nga gamiton diya sa maayong pamaagi sa pag-evangelize. Sa ato pa magulat mi sa imong TikTok. Sa imong entry pohon. Magulat mi ana pohon. Pura og wala dili kay kuan ang TikTok. Bitaw Father, pero namay mga nag-TikTok nga mga pare pero kana bitong dili kay sometimes kay namay ang sometimes sa atong mga social media platforms kay ura og mo lead to siya sa it's about personal bitaw kana bitaw. It points to the self kanang it's more on self proclamation or inana but mo man ang nakuha namo nga mas maayo gyud nga dili man kita ang mag-proclaim dili atong kaugalingon mo atong i-present kundi ang mensahe. ang mensahe sa Ginoo. Padre, unsang mga aktibidades karon unsa ba ni kadugay tibuok bulan man ni nga 500 years of Christianity? Isa gyud ni siya katuig Bernie. Isa gyud ni siya katuig kay magsugod ni siya ang una gyud nga celebration magsugod ni siya sa Easter Sunday. April 4. So sa April 4 magsugod ni siya gi-open lang to ni Pope Francis. But dinhi sa Pilipinas magsugod jud siya sa April 4 sa Easter Sunday. Dayon hangtod na po din siya sa next year. Hangtod ni siya na next year. Uy, naputol na. Hello, Pads. Father? No, nalubot mo na yung mga cellphone. Knockout ang atong cellphone na. Unsa man ninyo mga cellphone ring ha. Wala. Tawagin lang ninyo si Padre. Bitaw, salamat kay Padre. Wala ko siya katalaw extra. Nana. Naputol. Sige. Mabalik na. Kagikan ka ang Padre. Diretso ta sa gugma. Ang giyak. Grabe nga irony. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzak, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and City MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Una sab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good ka gahi. Birthday cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Pirming bloated o constipated, mag-TCK. Aslo mang pamati sa kuto-kuto o wala matunawi, mag-TCK. Dili regular o lisod magpagawa sa hugaw, mag-TCK. TCK, the king of colon cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko ano nili ako maskama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Salamat again kay Father Dear John Faborada. Oy, teka muna, ilo diya kang Sir Jane Paho, kay Kathleen Nova Tortola, kang Clyde Talampas, kang Joy Joy Beans. Hello sa intanan diya, salamat. Oy, kang DJ Slim, Ma'am Joy Martinez, good morning. Attorney Chubasco Kenya. Boss Attorney, mayong buntang ida. Sa tanan mga taga-impasog ang Bukidnon diya sa may Mount Millionaire.
Good morning ninyong tanan diya. Ladies and gentlemen. The celebrity taxi driver Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Baray, good morning sa Intanan. May buntag, Cagayan City, Northern Mindanao, Misamis Oriental. Good morning sa Intanan. To all the taxi drivers gonna be here. If I run your car, the 93.5 feels good to be home. Good morning, Councilor Bernie. Pag-move on na imong counselor niya. Brother, how's your weekend, brother? So far, I'm good. Almost whole day in church last day. Wow, all day in the church, ha? Yeah. Why halin? Basta, kuan. There's a driver. There's a driver. I have an extra door every Sunday. So, gaampo gede ka Devon Minti, matag Domingo rin. Always nato gi-free atong kinabuhi, atong panikay-sikay sa silong sa adlaw nga. There's a lot of coming of blessings in our life. Pag Domingo, dili mo text imong textmate. Ha? Mabungo lang kalit. Ay, siyempre ang atong gugmang giyahak. Ay, atid sa atin ang Biramax Capsule. Max Gay Maslami. Ang Biramax 100% all natural adult herbal supplement. Para sa babae, para sa lalaki. Safe and effective, FDA approved ta. Ang mga nakasisting na nakayong gyud, grabe party. Ignan bitaw mo. Layra gyud. O na ang gingon nga tistingi lang. Ang Biramax capsule available ni siya. Pwede sa online, search ninyo or pwede ko nyo i-PM. Or actually, available ni sa tanan mga parmasya sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro o sa Save All Pharmacy. Distributed by JB Pharma. O ga siyempre, ang atong gugmangyag sinati din sa atin ng TCK. Kamo ba? Feeling ninyo murag bloated inyong tiyan, sakit inyong tiyan. Murag lisod mo nga galibang lisod kayo. Mo ni ang solusyon, mag-TCK. Mo ni siya ang fruit of vegetable fiber juice drink. Daggan kay mga ingredients ani nga mga prutas o mga gulay. Mo nang di lang ni siya makadetox na pag yung mga dugang nutrients. Pagkanindot kayo mga kagahi. Kung gusto niyo mag-order, bisag testingan lang niyo sa kabox lang. So sa kabox 7 sachets man ha. Actually, pwede kayo silang mag-cash on delivery kung gusto kang di nakamatog pharmacy. O, i-PM lang ko ninyo para tabangan tamon saon pagpa-deliver sa inyo diya cash on delivery, ha? Or available na po niya sa mga parmasya diri sa Cagayan de Oro, ha? Bosa, atiman na inyong mga tinai diha, kay para likay ta sa colon cancer taon. O sa uban pang mga sakit, kaya naman di agatambay gud sa atong tinai ang atong mga hugaw. Munang kailangan from time to time hinluan yun nato na. Bosa mag-TCK, the king of colon cleansing. Thank you. Brother, ang atong Litos quote of the day. Life is like riding vehicle. Ano sa? Life is riding a vehicle. Bahikol. Sa bahikol na babae si Angkol. Bike ba? Bike. Bicycle. Wow. Bicycle Dili na. na babae, bicycle na. Bicycle na. Actually, came from California. It is vehicle. Sa California, bicycle na. But Again? Philippines is bicycle. Again? Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Sige, pakibisaya. Life is like riding a bicycle. Ang kinabuhi, sama sa pagsakay sa usa ka bike. To keep your balance, Ikaw safety, kay ka manimbang. you must keep moving. Labing maayo nga safety kay mo abante. So, safety. Keep ba? Keep. I-keep sana. I-safety sana. Safety ba? Ito na po ating letter for today.
Naisig pangutana ba? Wa ba daw kay hearing dia? Ha? 684. Ha? 684. Sure na? Maintain 5 So years. narambol na o bag ha? Maintain 5 years. Saan numero? 684. 684. Agay cool. Cool. Ayaw concealer. Ayaw anak ko. Ayaw na kagawad. Maayong adlaw kaninyo, Gahi Bernie o Gahi Lito. Good day to you, the hard Lito, hard concealer Bernie. sa mukha na. Kumusta mo doha? I hope, how are you, both of us? Kanan na mo sa may panglawa? I hope, Consular Bernie, you're good health. Huwag tana, naundang na mo si Pamayi. I hope every one of you did not be no more girlfriend. Lugay naman good. Nagbayra. Sagbayra. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Lorena. Sabi nga lang, no? Just call me, my name is Lorena. Yeah. Lorena, minamahal kita. Nakuyo sa kalalaki nga naila. I have a boy that one mate. Nga itago to sa pangalang si Toto. Just call name is Tutu. Pamilyar. Katong utility service. Kumusta nga to si Toto, no? Long time no see na may Toto. Arang-arang na karon kay di na kasi mukurog. Dugay ra kong dalaga. Almost what name is Dugay. Yang It's been a long time. it's being a long time, we did not be a married. Og dito na ako naila si Toto nga sige pakyut kanako. At that time when I meet Toto, because there's a what is pakyut? Pakyut for me? Pero sa tulad na hindi ko ganahan niya kay palahubog kayo. But that truly, I don't like Toto because a very ranking kind of person. Okay nga ni ang naitabo! This is the starting of Love Line. Brad, kabalo ba ka na, Brad, ka na si Lorena, Brad? Dalaga mo na, Brad. Dalaga na? Kasi mo na imong gilot, Brad. Isa atong amigo din, Brad. Murag, ikaw na lang yung single, Brad. Sa may dalian na to, bro. May mag-contest na kay, magmaminyo, tag sayo, may mag-premyo, man. Tingal lagi yung minimo, Brad. Kaya kung kita-kita, istoryador kay ka. Pero kung naging babae, ang imong babag, mahaan na mo, lahi doon na yung istorya din mo. Maulo ko ganyan, bro. Yan ako'y pili. Bao na problema ni Brad, kabalo ka. Kana si Lorena, Brad, mga 30 taon naman na, Brad. Ta ikaw, so happy na ka mag-40. Basi mo na ni mong gipangita, Brad, si Lorena, Brad. Gwapa na ba po siya, Brad ba? Ha? Gwapa po. Gwapa. Ay, siya, tawagon ako. Tawagon na. Ay, siya, tawagon na ako. Ay, sumang gagawa. Ay, lang, mga balong. Ay, pagara-gara. Ay, liyo ba? Ay, pagara-gara ba? Ay, siya. Ay, pagara-gara ba? Ay, liyo. Lorena! Ay, madam! Kagwapa ba, madam? Ay, sa may ato niya. Alisa, madam! Ikagwapa ni madam. O, ano na tapog-tapog naman po mo diri? Madam. Ay, madam, si... Nailan mo, madam, no? Muni si Toto, madam. Ay. Oo, si kailan mo kanin ni Toto. Muni pinakamatch na. Ay, to. Nasa mo, pre? Nasa mo, gitaro, history, pre? Ma'am. Ay, ma'am, pasaylo kayo, ma'am. Kay ingani gini siya mo ka na makatubang bito na sa gwapa, ma'am. Samo kayo ng mga gwapang istorya ba to? No, sa mga kato, marang nagalisod kang istorya. Ma'am. No, tarungan na yung istorya, pre. Ay, ma'am, karang
Ingon si Toto, ma'am, kung pwede ba daw, ma'am, nga sunduon ka ninyo unyang hapon, ma'am. Uy, pag sure na, tinood na to. Uy, naunso. Mama, unya lagi daw, ma'am. Unya naman kay sweldo man karon, ma'am, pizza 15, ma'am. Tambay-tambay mi dia unya, ma'am. Mama. Sige. Mag-overtime sa kunya. Sino? Brada. Brada. Unya lagi. Sige, unya. See you guys later. Pre, magawas na to karon si ma'am, pre. Ay, palabi ko. Hindi, ano, isa to, para medyo confident ka ba? Hello, boys! Na, si ma'am. Ay, ma'am! Ma'am. Uy, to! Ay, ma'am. Ma'am, pasensya kay ma'am, nakainom ni ka, ma'am. Kay kanin mo gusto to, ma'am. Hayaran mo yung story, ma'am, kung medyo nakainom kami, ma'am. Ma'am, good evening, ma'am. Uy! Sa mani. Ay, ma'am, ligo sa ma'am. Saan mo gusto, ma'am? Order na, ma'am. Yes, ma'am, lakaw ka dyan, mama. Lakaw ka dyan, ma'am, bartagata mo. Kadyo lang yung kay mama. Uy, to. Ma'am, guwapa magiging ka, ma'am. Uy, milagro lang yung istorya ng kakaroon. Matag istorya na to, kaya mga kaning karoon yung istorya lagi ka. Ang kagwapa magiging ka, ma'am. Ang kainom kong samot, ma'am. Uy, pero medyo nakainom naman ka. Uy. Okay na. So, na kay kwan, ma'am. Kanang boyfriend, ma'am. Sa tinud-anay lang, wapag yung ko'y uya. Nakauyap ko sa una, pero karon wala na ko. Di nagyag ko, magpatintala ng mga lalaki nga ambot lang. Kay pag nila bongkago na itong mga tinapok, biyaan dayon ta. Nabungkag na na, ma'am. Di kayo bungkag, kanang nakatag lang kami. Reaksyon lang liki, pero wa kayo na bungkag yun. Kay... Tinood, ma'am, nga wa kayo, ma'am. Wala lagi. Ikaw bitaw isistorya ka sa kuha, basig ikaw may asawa ha, di ko gusto may mong kabit ha. Ha? Asa? Di ko gusto may mong Julia Barreto, basig nanakay da ay biya. Ako, ma'am, wala pa ako sukad na uyab o usab, ma'am. Mao ba? Kaya parehas ng istorya sa kinabuhi. Mao, siya pasabot di mo na. So nabiktima po ka sa gugma sa wala. Una, kanang babae, kusog kay mo paasa sa lalaki. Maog yun. Akong yuta dito sa Moog University na prinda tungod itong bayhara. Namoy yuta? Yuta. There's a lot. Uy, kabalo ka pag sultin mo nga namoy yuta. Ayaw pa na ako napansin nga namin kay abs di ay. Namni kayo, abi na kung dako kag tiyan, dili abs man ako palanaw di ay. Uy, mo ba na rin mo yung mga yuta di ay? Mao ba? Taon niya, may mga tanom. Oo, na yung boardwalk. Ha? Na mo yung boardwalk? Kabalo ka ako nakita, bro. Kano pag ako naklaro yun mga dinulitay, kanang may pagkaturko man di ka di ay, no? Gusto ka mo sa kay og balsa dito sa... Ako, Ay, balsa niya sa isang... Ako, Kabalo ka sa tinud-anay lang bitaw. Muna natingalag yung ko nga wala. Kung nga kay gwapo man ka. No, may pagkamistiso man ka to. No, may pagkamistiso ka ba? Ang ako, pwede ba tama? Huy, ayaw, dawiri akong paa. Uy, ayaw. Wala pa mong gagawin. Ha? Wala pa. Wala di ay. Doon lang mo mong kamot yun. Pwede nag-suggest na ko daan. Pwede ba ako makuan sa imong heart? Kabalo ka, dugay na gining bakanti. Bagi lawa na gini galing. Ay, dugay na gid wala na. Kabalo ka sa tinanay lang. To, kanang ganahan ba ako sa imo. Kay kanang hardworking kaayo ka. Kay kung manguyab ka, kanang sugton ta ka diretso ba? Lagi. Nagulat lang yun ko. Dili ba dito maunto akong gingon? Nonsense, di na ako madunggan, oy. Kanang pwede ba maging kita? Unsa? Kita ba? Di na ako madunggan. Yung gamay sa akong dalunggan. Pwede ba maging kita? Bahog fighter wine. Bahog fighter 50. Fighter 50. Sa akin, Pwede ba maging kita? ay, pagawas imong dila. Saan mo kay ka? Wala pag ikaw. Wala din. Nag-suggest ng galing ko. Sige. Pwede ba maging kita? I love you to. Yes! Gisagot na ta ka. I love you nagyug kaayo. I love you to.
Daktora kasayo gihuman na nato ang gugmang gihag mga kagahi. O di mo na birnis no? Di pa na, sorry. Murag ka to, ang dali kaya nga gitubag na yun. Gisugod diretso sa way pagba. Ano na sikreto diha? Kabalo ko ano. Kay Pizza 15, sweldo. Basta ba yung galing kang nakay kayutaan, natay kanding, napagit sa'y balsa. Sugod diretso. Ay, 52% na ingon, in fairness, ingon silang dapat i-priority po ng mga taga-LGU. Tama man po, daily ba, everyday ba na sila biya ang gaduty diya. 18% ingon og dili, medyo bitter ang 18%. Ang 30% na ingon nga depende ko na isobre. Good morning diyan ni Worshipful Master Lloyd Cedro sa Boot 1299 o kang Jetri Libres. Salamat kayo ha nga kuan. Mo pero sige kung kinahanglan niyo ka ng display center diri, go. Sa atong sa Yutis lugar? Oo. Sabi ano. John Bert Pondoyo sinadyan. Lo, kailan man ko ani? Pag-rate ko akong older sani? Iyahang pag-rate ko older sister. Older sister. Older son sa lain nga older mother. Older sister man. Belated happy birthday Ebelisa Sinadyan Tagarda. O ni Kuya Teddy Tagarda de sa Upol. Dagan salamat. Gikan ka na kang John Bert. Alright. Daghang kay salamat sa iyong pagpakiuban kanamo mga kagahi og timaning nga ang katauhan nga dunay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa itong katilingban kini yung sulugoon sa kanginan. Art Bonhoc Jr. Oga, siyempre, good morning da sa akong airpods pa. Good morning da pa, kung bati siya pong pahainong dumi nga amba nga agay sa uban, di nagyan mulingi. Kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay Worldwide Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is all